Hello, mayong hapon, nagluto ta og hot cake. Mayong hapon ninyo. Hi. Kuan ta og harina. Nagluto ko og hot cake para snack. Helps the formation of strong blood vessels as well as strong bones and healthy joints, contra arthritis and allergy-related illnesses. Ayan. Asin. Tangan to gamay ng asin. Gamay rang asin. Kini ang maka-epekto sa bone development sa mga bata. Ang usa nga common nga rason man gud ani is kanang lack of vitamin D or calcium. Sugar. Brown ra akong gigamit kay vitamin D3 supplement. Kalidad. kutsara. Ug labi nga concentration nga vitamin D3 himo sa prestigious company sa Life Extension Foundation sa Florida, USA. Brown sugar. The science of a healthier life. Ano dito? Ayan, imo siyang i-mix. Good times, come on by. Bring the whole family to a Filipino style with Ngayon, butangan mo siya og Daddy Don's Pizza. food color. Affordably delicious pizza sa dakbayan sa Dipolog. Ang iana karon sa dakbayan sa Dumaguete. Daddy Don's Pizza. Barato na, lamian pa. O syempre, mapapusog na. Daddy Don's Pizza nag-serve po sila ng spaghetti, burgers, halo-halo, o guban pa mga Then, sa kabuok, itlog. also available for groups with consumable rates. And the place is so cool. Plus, free delivery within the city. So come on, bring Ma. the whole family and friends. Ma. Good treats and good Babalo ka times. ako Daddy gibuha. Don's 5 asa dapat ra. Dapat ma. Nanawag ko. Daddy Don's Pizza is located at Total Gas Ayan. Station, Tubod, Dumaguete City. Ato siyang For order and isagol. reservation, call 420-9462 or at 0915-139-5649. Ato sang i-mix guys. Maayong balita gikan sa Dumaguete Cathedral Ay, nga, ya. Cooperative kun DCCCO. Aging pagtabang kaninyo ang mga pinalanggang miyembro. Ang DCCCO nagatanyag ni ining member loan recovery promo nga nagtugot kaninyo sa pagbag-o sa inyong tagsa-tagsa ka mga hulam o loan Ato ni siyang na wala kinahanglan. service fee. Aron mapagaan ang inyong binuhat Walay nga siya'y bayaranan, butod-butod. sumala sa inyong tagsa-tagsang kahimtang sa panalapi pagkakaroon. Kining maong tanyag hantod lamang sa Hunyo 30 ning tuiga. Pusa bisita na sa inyong pinakaduol nga buhatan sa atong kooperatiba alang sa dugang kasayuran. Murag, daghan na kayong kuan. Atong dungagan og harina. Kompleto sa mga hardware materials, sand and gravel, hollow blocks, pakulambor, tagburong, decorative, kampilya o simento o uban pang materialis para sa pagpapukol sa balay o building. Hindi na kayong matawagan o masabot-sabot ra ang presyo. Paspas ang delivery. Maabi-abi pa o friendly ang mga trabahante o sales ladies. Lalo na ang takiya na si Brad Abdel Abiera o si Ma'am Ivy Abiera. Dili na ta, kumpleto. Delvis Construction Supply. Ihanay mo pang sa may Magatas, Sibulan, Negros Oriental. Along the highway lang. Nakuusap ang ilang parkingana. Magpa-deliver ka. Automatic paspas kayo. Delvis Construction Supply. Pwede matawagan mga igala sa 0905-540-2198. O diba sa 0935-579-9829. Kung ato na po sila ilaing branch, ang Delvis Construction Supply Branch 2 na imutang niya sa Ato ni Diversion siyang Road, Purok 2, Magatas, Sibulan, Negros ayuhon og Oriental. kutil. Dragon Fruit Plus. Natabangan sa kaepektibo sa Dragon Fruit Plus. Herbal Capsule, 650 mg. Atin sa banatan, mantayo ginaton. Dragon fruit, nagulay na kakuha sa akong matahihang ukos dragon fruit to. Ay, magadiin, o may kawalo kong mangingi, kapuro kong mangingi. May sinama mo, may sinama mo kung unang sa pagka gabi, hindi ko katulog, maghisi na ko
akong hilakay, walang nilitagi sa tulog. Na yun, natulog ka tama ang Ah. sa akong kinabuli kay... Wala ko yun. Pagabi na dito yung matulog. Patublihan ko na ako sa iyo. Tapos, huwag yung kuha na ni Gulag. Amo, walang pa nakasulay nga. Ayun. Ato sa ni siyang tanong nga 5 minutes. Para mo tubo siya gamay. Basta wala ako na bubuyan dito kung sa manito. Di na po high blood. Relax kayo akong kuwan, lawas. Mga magpasalamat po po mo ako kapos para sa na ako madalay di bati na sulayan yun nila kay makatabang yun kayo nila silang lawas. Kamusta? Mag-Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 mg na. Kipaparato pa kini. Mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Life Extension, Vitamin D3. Ang depression sa nasya ka medical condition nga ga-change sa panguna-huna, batasan o kung behavior sa usa ka tawo. Dako di ay matabang aning vitamin D sa healthy brain function. Life Extension Vitamin D3 tested and proven na. Himo ni gikan sa Life Extension Florida, USA ug 40 years gisaligan na worldwide. Maong mga higala ayo jud kalimot for healthy brain function para makalikay sa depression. Take Life Extension Vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3. The science of a healthier life. Protection pa sa Ayan. kalusugan ang harap mo. Dito na tayo sa Kuha taog. Samsung Plus Gold. Samsung Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, Kalaha. husay. Samsung Plus Gold. Gawa sa pinaghalong mangustin, ampalaya, garlic, malunggay, at spirulina. Samsung Plus Gold. Kalusugan ng iyong pamilya. Siguradong protektado. Samsung Plus Gold. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Samsung Plus Gold. Ato na siyang ulaton nga mainit. Dragon Fruit Plus. Ano na kabanggaan po sa mga bacterial o viral infections sa imong lawas? Dragon Fruit Plus. Mga sakit o balatian nga dugay na nimong gidaladala. Dragon Fruit Plus. Kini mao'y sagad nga hinungdan sa pag-ubos sa imong immune system. No worry about it. Kaya aniya na ang mas gipakusgan o mas gipabarato. Dragon Fruit Plus. Abunda kini sa antioxidant o kanunay anti-inflammatory Init na siya, wala na siya. sa vitamina o mga minerales Wala na siya tubig. sa lawas o resistensya. Mauna kini ang buwagkang sa Yun siya butangan o mga balatian. Dragon Fruit Plus. oil. Tag 12 pesos lamang palit sa tanang butika o farmasya sa inyong mga lugar. Dragon Fruit Plus. Pipila ka mga Gamay rang oil, guys. Apektuhan tungod sa pandemya. Gamay. Ang Dumaguete Rural Bank Incorporated, kung DRBI, ang nag-offer og COVID-19 Business Recovery Loan. Alang kini sa mga negosyante nga naapektuhan ang tagsa-tagsa ka mga negosyo sa nalabay nga bulan. O kung ikaw usa sa mga individual nga nabalik sa atong probinsya o may naapektuhan ang paninabuhian sa laing nga lugar, pwede usab ikaw nga mo-apply sa Balik Probinsya Livelihood Loan. Dili sa yun ang mahimutang sa imong sitwasyon. Maong ania ang Dumaguete Rural Bank Incorporated nga pwede natong maduulan. Bisitaha ang Dumaguete Rural Bank Incorporated sa San Jose Street ning Dakbayan sa Dumaguete alang sa dugang nga impormasyon o tawag sa 422-6912 or 225-4820. Ang Dumaguete Rural Bank Incorporated anda moturol sa ilang kamot aron lamang makabalo ka nga wala ka nag-inusara sa panahon sa pandemya. Okay mga igala, nagpaminaw kanini nga itong tulumanong Metro Dumaguete Banat. Pag palit kanunay sa maski pa barato usbon ko, palit kanunay sa maski pa barato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika, walay lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pagantay bukol-bukol kini, hili sa mga sensalawas, kung may high blood ka na diabetes, kung may sakit sa kasing-kasing, Pangato kini ko sa pinakamayong kanang herbal ano. capsule. Nga imnon kada adlaw, ayaw paglangay. Adto sa pinakaduol nga butika sa inyong lugar, Dragon Fruit Plus epektibo, barato, garantisado. Mapalit na kini diya sa Century, sa pharmacy at bang sa Metro Bank, dali si Ma'am Cathy Binutulis. Look guys. Kay Balotero Jones, padayon sa itong programa sa Metro Dumaguete Banat, ato sa Gipahibalo, no? Doon na rin naitabo na shooting incident, kaganihang alas 8:50 ang takna sa Kabuntagon. Dito ni may tabo Power 5 na sa may ko yan sa Bayawan. Naulalandig sa balanan, kiniduha ka mga lalaki na biktima sa pagpamusili sa may Barangay San Roque, sakop kini sa Dakbayan sa Bayawan. Ang human kini na biktima sa pagpamusili, mga alas 8:50 ang takna sa Kabuntagon. Kaganihan ng buntag, Hunyo 2, karong adlaw
unya adlaw nga Huwebes, no? Ang biktima giila nga sila si Alvin Sarito Gonzaga, sa Alvin Sarito Gonzaga, usa kini ka lalaki na pangidanog 27 anyos, taga Minaba, Bayawan City, usa ka security guard. Init kayo, init. Sa Dayhagan. Umulot yun ni Kasisyo Dayhagan, Tayawan, Bayawan City. Parang Ug pinggan. daya usab nga silingan nga mulupyo sa samang barangay nga usa ka Omar Kantutay Ilamayin, 24 anyos. Nawawa maili ang mga mamumuno niining nga duha ka mga gipamusil. Sumala pa sa gihimong investigasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Bayawan, nasayran nga ang mga nasampit nga mga kining Okay. duha ka lalaki base sa nagpakabana taho sa nagpakabana ng mga mulupyo sa nasampit Then, nga dapit kinsa mi ato pong dungagan. sa kapulisan sa Bayawan City. Ang nahitabong pagpamusil kini gitaho mga alas 8:50 ang takna sa kabuntagon sa maong dapit diin na ang personahe usab sa police station sa Bayawan City nga panguluhan kini ni Police Lieutenant Jordan Balderas ni patubang sa maong area sa naitabuan ug paghinangat nila sa maong dapit sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan nasayran nga ang duha ka mga biktima nagsakay kining motorsiklo patubang ngadto sa ilahang kining padulong sa ilang panimalay. Apan paghiabot sa maong dapit ang duha ka o ang suspisado o wa mailhing lalaki ang mipusil kini ngadto sa mga biktima sa makadaghan nga higayon. Sa nagkadaiyang parte sa kalawasan sa mga biktima, ang duha ka biktima gidala kini gidayon sa Bayawan Hospital alang sa tukma nga pagdatagad samtang ang duha usab gibalhin kini galayon dinhi sa Negros Oriental Provincial Hospital alang sa tukma nga paghatag og atensyon. Ang personahe Dali ra sa kayo kapulisan guys, maghimo sa og Dakbayan sa Bayawan, Okay. padayon kini nagpahigayon sa ilahang himo tani para namatay harina. ngadto sa Atong mga atong pamilya paggutom na atong anak natay ka pais na. Riding in tandem ba o aduna ba'y kauban sa gitawag nga suspect sa pagpamusil ni ining duha ka mga naghimong biktima kaganihang buntag dito sa Dakbayan sa Bayawan. Samtang sa Pikas Bayan ato sa Gipaybalo no. Usa ka cellphone nga Huawei Y70 metal blue ang color. Nahulog ni o nabilin sa pedicab gikan sa Tiangge sa Lukrite sa mga kaganihang buntag ni ang nagpahibalo si Jesril. Bye guys. Thank you. Dadi ko kabasa si apelyido. Salamat sa paglantaw. Taga Dr. Mishano Road, Dumaguete. Oh, Tucson, siguro Bisaya ni apelyido. vloggers. Kinsa may nakapulot na ining cellphone. Bye-bye. Brand model Y70. Hotcake. Metal blue ang color. Ihatod sa Power 91 kay nangita